Kalinaw tali sa Israel ug Palestine og ang pagsanta sa pandemya lakip sa Gipangaliya karon sa atong makigsuna mga Muslim ning pagsaulog sa pagtapos sa month of Ramadan. Siluan Mirondina sa report. Dinhi sa moske sa humay-humay paho, gisaulog sa Muslim community ang Eid al-Fitr o Festival of Breaking the Fast. Gisugdan kini sa pag-ampo sa yuganihang buntag. Dinhi nahimutang ang usa sa labing dakong Muslim community sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kabahin sa Eid al-Fitr, mauman ang gift giving, maumihatag si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ug usa ka baka. Samtang ang Police Regional Office 7 ug Lapu-Lapu City Police mihatag usab og 5 ka kanding ug 70 ka mga food packs alang sa matag pamilya sa dapit. Apan atol sa distribution sa food packs, wala na matuman ang social distancing. May gipahigayon usab nga ceremonial nga pagkatay sa baka aron bahin-bahinon ang karne niini ngadto sa matag pamilya. Nahimo na ni nato ang tradisyon, no? Sukad pa sa ato ang pagkakapitan nga naghatag kita og regalo sa ato mga kaigsuonang Muslim, no? Ang paghunong na unta sa pandemya ug ang pagkaundang sa padayong kagubot karon tali sa Israel ug Palestine ang lakip sa mga gipangaliya karon sa mga Muslim. Layo man ang Palestine, apan apektado ang Muslim community sa nasod sa naitabong kagubot karon didto. Busa lakip kini sa ilang giampo ning pagsaulog karon sa Eid al-Fitr. Kami nasadin mi sa itabo dito sa Gaza karon unsay nga naginana nagiatol pagyud sa Laylatul Qadar where sa among pagtuo nga kanang Laylatul Qadar, that is the time nga mo pakita ang gibalay sa inyo angel ug ang ato makakagahom. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.